ay hatid sa inyo ng MX3. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong galagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, makauban gihapon nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa RMN Dipolog, si kasamang radyoman Dani Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas gihapon dugan ang natong mga kauban, si Rinaldo Cuenca ug usab si Kion Nilumparing. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong station manager, amahan dinhi sa istasyon si kasamang Edgar Dagumo. Uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman, kasamang radyoman, di na lang nako hinganlan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, ayaw mo katingala nga medyo nalahi na po dagatong intro, background kay new edition naman po ni ang atong tulumanon karon, no? 2020 nga edisyon sa kahayag sa pagtuong Katoliko, maong ato na pong gibag-o ang atong kanang background. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw niining bag-ong tuig, no? Unang kining Sibya, unang edisyon sa Kahayag 2020, no? Kahayag sa pagtuong Katoliko. Mo balik sa ta sa kinibang issue sa pangutana nga ngano ba kinahanglan gyud ta manalipod sa atong pagtuo. Kinahanglan gyud ta manalipod sa atong pagtuong Katoliko. Niato yung iklaro ha, pagtuo nga Katoliko. Kay
daghan kaninyo o daghang mga igsuon nga wala lang po'y paki o indifferent niining panalipod sa pagtuo. Unya nagkadaiya ang atong panghuna-huna mahitungod niini. Ang uwan moingon nga kung ato gong panalipdan ang atong pagtuong Katoliko, ang resulta ana either na ay makasabot, na ay musunod sa atong gipahayag o gipanudlo o makighiusa nato, apan ang uban pod mahimong lahi pod ang ilang hunahuna. Ang ilang hunahuna nga, uy, si Veritas na nalipod sa pagtuo, o niya, lahi man ang iyang gipanalipdan, dili man na pagtuo na mo. Kay ang among pagtuo, protestantismo, dili pareha sa iyang pagtuo. Si Veritas na nalipod anang mga larawan o gribolto, katungdanan sa Santo Papa. Unya, kining among pagtuo lahi man. O, ang among pagtuo nga kanang pagtawag sa Katoliko o Santo Papa, blasphemia man na. Kay kanang Santo Papa, kung ining lison, Holy Father, titulo man na sa Dios. So, lisod kay ng tuhuan kay ang Dios usara man sa langit. Unya, nganong tawgon mag titulo sa Diyos ng tao nga ni ara diri siyuta. Unya, mauna nga dili gyud na angay dawato ng pagtuong Katoliko kay sa leader pa lang diri sa kalibutan tawgo na nilag Santo Papa. Unya, blasphemia man na kay usara may Santo Papa o Holy Father kadto ra mang tuwas langit. Na presana bisan gani mga Katolikong maminaw, muradyog mahingang haana nga statement, pamulong, no? Tuod po, no? Nga nung magtuo man ta nga og Holy Father diri siyuta nga usara may Holy Father nga atua sa langit. Punan pa sa tudling yun nga mabasa sa Biblia sa Mateo 23:9 nga nag-ingon ng Ginoo, ayaw mo pagtawag kang bisan kinsa diri sa yuta og amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Na samot na gyud. Mao na nga kana ganing inyong pagtawag og Father sa inyong pare o nasayop na mo ana mga Katoliko. Mao nang dili gyud na angay pasakupan ng Katoliko kay dili man mao ang pagtuo diha. Alang-alang mag-usa tas pagtuong dili mao. Bisan kamo karon mga igsoon na kung Katolikong maminaw, be unsa may inyong unahon na balido na nga pagsupak, balido na nga pahayag sa ato mga igsoon nga nahimulag kun mga dili Katoliko. Sigurado gyud ko, no? Mga Katoliko nga wa gyud kahibalo unsao na siya pagtubag, na moingon gyud nga tuod, no? Pastilan wa amday ni klaro ni atong pagtuo. Ngano man tuod tawgon og Holy Father ng tao diri siyuta nga kanang Holy Father titulo man na sa Dios. Mao na unya kana pong punto ba nga nganong Katoliko man gyud nga pagtuo mo'y dipinsahan. Hinoon siguro ang ubang mga tinuhuan mo uyo nako nga sa usa ka pagpasabot nga tungod kay ang Christianity god pang tibuok kalibutan man, no? Ug mao may meaning anang Catholic, di ba? Universal. Kay lagi ang Kristyanismo katumanan man no? Katumanan man ang Kristyanismo sa Judaismo. Kung maghisgot kay tag Judaismo kadtong relihiyon ba sa daang kasabutan, no? Jewish religion. Gitawag to og Jewish religion kay exclusive ra para sa mga Hudiyo.
O dili to pang tanan tao. Pihig lang to. No, pihig ano may tagpihig lang to. Tungod kay mga Hudiyo raman. Wa may labot ang uban, wa may labot ang dili Hudiyo o hintil. Isipod manggaling mahugaw. Sumuna nga gitawag tog Jewish religion tong daang tinuhuan. Hinoon sa atong interpretation dili ingon nga ang Dios pihig ha. Why pihig ang Dios? Ang iya lang pamaagi sa pag-establish sa iyang gingharian step by step. Na siya man gyud magbuot unsaon niya pag-establish iyang gingharian diri syuta. No? Iyang gihinay-hinay nga una Hudiyo lang sa. Hudiyo lang sa, dili lang sa tanan. Hudiyo lang sa de nang uban tawgon ra po na sila ang mga hintil kun dili mga Hudiyo. Mo na step by step. Sa daang kasabutan Hudiyo lang sa. Pero sa katumanan ana sa umaabot bot pasabot sa bag-ong kasabutan pangtibuok na pangtanan na siya. Mo na siya diha nga universal na. Mo na nga kanang pag-ingon nga Katolisismo o universal mao lagi na ang katumanan sa Hudaismo. Katong Hudaismo lagi para ras mga Hudiyo pero ang katumanan ana sumaabot nga mahitabo na pag-abot sa bagong tugon sa atong panahon nun bagong tugon naman mao na siya nga universal na pangtibuok kalibutan. Unya sa history nakita nga diha sa basahon ni Obispo Ignacio unang nakita ng pulong yun nga litra por litra ba nga Catholic. Iyang gi-describe ang iglesia ni Kristong tinuod o iglesia sa Dios nga tinuod, iyang gihulagway, iyang gi-describe, iyang gitiman-an, iyang gitiman-an nga kining iglesia ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia sa Dios universal niha o ang iyang term gigamit Catholic ni. Catholic ni. Catholic ni na dili ta kaingon nga walay gibasihan si Obispo Ignacio ana. Unang-una, logic maayong panghuna-huna mutultol nato nga kinsa man na si Obispo Ignacio base sa kasaysayan kun history disipulo na siya ni San Juan. Disciple, no? Bishop Ignatius of Antioch was a disciple of apostol gyud, no? Si San Juan ang iyang teacher, di ba? So kay si San Juan man iyang teacher, no, ato lang ning spekulasyon, may posibilidad nga giingnan siyang San Juan ana. Di ba? Wala lang siguro gyud masulat. O wa man gyud pod masulat, di man gyud ta kabasa sa Biblia litra por litra nga si San Juan nag-ingon nga Katolik ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero sa espekulasyon kay dili manggod pud tanan na sulat di sa Biblia, di ba? Unsa may premise nato nga dili tanan na sulat di sa Biblia, dahil pagkadaghan. Kamatayon lang ni Santa Maria o lugar lang diin unsang lugar na abot si San Juan, di mo na makita sa Biblia, asa siyang taman. Kamatayon ni Pablo dito sa Roma, nasulat ba na sa Biblia? Ang iyang pagkamartir, pagkadaghang dili mapalga na to sa Biblia ang tinuod, di ba? Ang history god sa Christianity, muingong ka naabad sa Biblia, dili oy. Kay ang history makita na to sa Christianity, kanaraman sigurong gilati diha gyud ang uban raman na kanang Acts of the Apostles tubang pagtukod ni Kristong iglesia kung sa'y nahitabo ato, no? Ang record diha nga matawag na tog history kanamang Acts of the Apostles, no? Katong pagkayab na ni Kristo sa langit, asa man ta makadaw-daw og historyana kung sa'y nahitabo sa Christianity kanang Acts of the Apostles. Na after Acts of the Apostles, naapa bagod sa Biblia, wa na ginamasuat. Di ba? Makita bagod kana lang pangutana nga kinsa may napuli ni Pedro isip tinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit niya. Ato naman ning natun-an, di ba? Sa atong giisgutan nga kanang tinugyanan gali sa Yahweh sa gingharian ang kana nga katungdanan prime minister na, second in command to the king, di ba? Kung nahinumdum mo sa ato ng nahisgutan na kay sa gingharian ni David, no?
gingharian sa Dios nga gidumala og tao nga si Hari David sa iyang panahon, si David hari. Dayon ang hari nanay siya tugyanan sa Yahweh but usabot iyang vice. Second in command na niya nga mo represent na niya kung wala siya diha, di ba? Ato naman ning nahisgutan. Ang tinugyanan sa Yahweh kana nga katungdanan pangulo o amahan. Father na, mao man ay gibasihan nato mga Katoliko sanglit sa katumanan sa gingharian ni David ana ang gitumbok ana gingharian man ni Kristo diri sa bag-ong tugon kaysa Amos 9:11 ang gipasabot nga gingharian nga dili na malumpag di na maguba mao man ang iglesyang gitukod ni Kristo sa bag-ong kasabutan nga pang-universal na, di ba? So ang parallel ana kasamahan ana nga sa daang tugon daang kingdom nga militaristic nga si David ang hari naapon ay mupuli niya kung wala siya o mabakante niya naaman to'y nakalingkod sa trono ni David nga kato si King Hezekiah, no? King Hezekiah nakalingkod sa trono ni David isip hari sa panahon ni King Hezekiah naa siya kinugyanan sa Yahweh o second in command niya nga kato si Shebna, di ba? Unya giilisdan si Shebna giingnan si Shebna sa Dios nga kwaon kanang authority nga naa nimo kay dili ka maayo nga pagkatinugyanan sa Yahweh o di ka maayo nga leader. Ako nang ihatag o ibalhin o ihatag na ngadto ni Eliakim. Si Eliakim na maghupot ana nga Yahweh o tawgon siya nga amahan o pangulo sa mayong balita Biblia o amahan sa King James Version. Daghang gahubad ana og amahan yun, father. So diha nato gibasing nga kanang tinugyanan sa Yahweh amahan unya kanang amahan titulo man sa Dios. Di ba? Unya mo kung masuko mo o di mong ganahan tawgon og amahan ng tao diri sa yuta. Kay ngano wa ba din na mahitabo sa atong kaugalingong pamilya unya kanang head of the family anong tawgon mo nato nagtatay be nga titulo man sa Dios. Natimaniha ka mo lang pamalandong mo mga igsuon nga hangtod karon di kadawat anang titulo sa Santo Papa. Nagigamit kanang nas Batikan, no? Be pangutan-on ko no mo nako, no? Wala bi ako masuko ninyo ha. Kung hait ning pagkaistorya ha for emphasis lang. Pero actually sa akong pagbati di gyud ko dapat masuko ninyo. Nganong masuko ko ninyo? Di ba? Nganong masuko ko ninyo, no? Now, kung hait man lang manggani ko manulti for emphasis lang na, for emphasis, no? Bisan gani kung makigsandurot mo nako, di man mo nako kanon, no? Amigo, amiga gyud ta, no? Tingali sa sinultian lang nga hait si Veritas, no? Pasaylo alang pugko kung mao na inyong pagsabot the way I talk, the way I say, no? Kung ako mamulong. Kana lang kung di mo ganahan nga tawgon og Holy Father ng tao nga diri lang syuta kanang nas Batikan o kanang Pangulos Katoliko. Pero mangutana ko ninyo, ngano man lagi tawgon man lagi ng head of the family og tatay o sa may tatay sa in English, di ba father? O papa sa kinat sila. Nawa lang butangin atog santo o balaan. Pero kung but sabton unsa man day ng pagkapader sa head of the family, evil day. Di day na huli. Ito pa, evil father na ang baligod sa santo evil. So kung di po ka musugot nga kanang tatay des pamilya, head of the family, evil sa tupa good. Kanang good synonymous ra na santo. Di ba kung mayong ka nga kanang head of the family na to good father, na synonymous na sa Santo Padre gyapon, Santo Papa gyapon. Sabuti pasabot kung ato yung itibuok pagsumada ba, dili raman kay ang Holy Father o Santo Papa kanarang nas Batikan kanang leader namo sa Katoliko. Bisan ako kung ato yung sabton dapat Holy Father pugo, Santo Papa pugo. Nga naman mga igsoon kay alang-alang musugot ko nga tawgon kog evil father o bad father. Di ba? Pero ang labing ebidensya gyud nga mag-good father o ma-holy father o ma-santo papa ko kung buutan ko nga pagkaamahan.
Di man po ko ang ngayon tawag ko ng Holy Father o Santo Papa kung ang akong pagkaamahan badlungon, di ba? Pero wa na, unsa na ni Res Veritas, nagpataka na ni istorya na daghan day mong Santo Papa Veritas. Depende sa gipasabot. Kung moingon mo Santo Papa nga gitugyanan ni Kristo ug Yahweh sa gingharian sa langit o sara. Si Pedro ra. O niya ang iyang mga sumusunod kanang nasa Batikan karon, no? O kung moingon mo nga si Veritas, amahan ba? O balaan ba nga pagkaamahan? Lahi na, dili na katong gitugyanan si Yahweh. Sa ato pa, ang gipasabot na tong usara nga Santo Papa nga naas Batikan kanang katungdanan ba nga pagkatinugyanan sa gingharian sa langit usara. Kanang second in command ni Jesus Christ. Kay sa Biblia dili biya tanan gitugyanan ni Kristo ug Yahweh kanang sa gingharian. O sa 12 ka apostol lang si Pedro ra gud. Di ba? Si Pedro ra may gitugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Natanabasahan ra gud ninyo Mateo 16:19. Pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. O si Pedro naman diha, ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot, di ba? Gaho man na ni Kristo kanang pagdili og pagtugot. Yang anong yaman ang gitugyan ni Pedro, klaro kay na sa Juan 21:15-17, kung sabton nga si Pedro di ay ang iyang second in command. Second in command to the king. Sa to pa prime minister. Ang ato mga igsong INC ang ilang term anang mangulo diya sa iglesia kanang tagapamahala, pangkalahatang tagapamahala mo na gitawag og executive minister. So mao na ang tukbang anang prime minister sa atoa sa Katoliko, sa INC ang ila ana tawag executive minister. Mao manggali na nga dili gyud dapat ilang sawayo ng posisyon nga Santo Papa kay but pasabot ana executive man, executive nga tagapamahala. Okay, sa 12 ka apostol si Pedro rabia gyud giingnan nga Pedro atiban na ang ako mga karnero. Basahan ninyo ng Juan 21:15-17 nga naaman unta present tanang mga apostoles diha. Naaman kaubang mga apostol diha. Nganong si Pedro ra may giingnan, Pedro atiban na ang ako mga karnero niya sa manabi. Nga si Kristo maoy chief shepherd Juan 10:16, di ba? Nya nga nung kanang iyang pagka-shepherd, diya man ang gitugyan ni Pedro. Siyempre rang rasunan na, kay moadto naman sa langit. So, automatic, si Pedro mo dyo iyang himuong, iyang representative. Parehas ba sa mayor? Inig mo lakaw ng mayor, kaysa may iyang himuong representative, di ang vice mayor. Di ba? Si Kristo pa, di kay baluan na. Biyaan ta niya diri nga, wala siya representative. Na, kung moingon mo nga, gibiyaan ta ni Kristo, nyawa siya magpili og representative, na makaingon ta na unsa maning Ginoo may pamanang among mayor ya o gobernador mantigo pa man mo pili og representative kung mulakaw na sila. Nga si Kristo pa di kay baluan na. Klaro kayo nga si Pedro mao ang unang vicar of Jesus Christ. Importante ka ini sa pagtuo kay kung wala agud tay representative ni Jesus Christ, bisan kinsa lamang dayon natong tuhuan, bisan kinsa lang dayon himo natong pangulo sa iglesia o sa simbahan diri syuta, natanawan na ron dili mo tuo anang pagtulon-ana. Si Felix Manalo mo himong leader, si kanang Nas Davao, si Ellen White o si Joseph Smith na magpili naman intag iya naman inta mo nang mudaghan ng relihiyon mo nagbahin-bahin gyud ta. Pero kung sundon unta kanang nas Biblia, kung kinsa ang gipili ni Kristo pag-una, si Pedro, sa to pagkana lang untay sundo na to. Pagkamatay ni Pedro, kinsa may napuli niya. Di ba? Katoliko ra may makahatag listahan, kanang listahan sa mga Santo Papa. Di ba? Di lang mo mutuo. Di lang mo mutuo. Okay, now, nganong atong dipinsahan ang pagtuo nga pang tibuok kalibutan, kay hiusahon manggod ta diri. Kung dili gud ta man nalipod sa pagtuong pang tibuok kalibutan, mo nang bisag asa ra man dayon tuhuan kay ang yawa ra ba gusto man niya nga mabahin-bahin ta.
Unya, narabay giingon das Biblia nga na ay imong gituhuan nga magtuo kang insakto ka pero dili di ay. Di ba? Oh, nya pagkadaghan natong mga grupo ron nga muklaim nga sakto mi. Okay, nagamit mig Biblia. Unya, lain-laing version. Mutuo mo ana nga ang pagtuos Biblia, pagtuo nga iya gyud sa Dios nga dapat natugtuhan mo, tuo mo nga kanang lahi-lahi magsinumpaki ay ako di ko mutuo ana kay ang Dios dili Dios sa panagbahin-bahin kundi Dios sa panaghiusa. Unya, moingon na biritas o sakto maning amo o bitaw wa may moingog dili sakto. Di ba? Kami moingon mis Katoliko sakto mi kamo moingog sakto nya di ta presog pagtuo di mo mutuo nga kanang titulo sa Santo Papa pwede din nang gamiton diri syuta basta sakto lang pagkagamit, di ba? Di na lang nako i-explain ha kay murag na isgutanon ni nako bisag katong sa exposition nako sa kapilya sa Miputak ako ning na-discuss pag-ayo pangitaan ninyo ang akong explanation ana nga Bisaya. Katong exposition nako gipitsahan og miaging Domingo. Na-explain na kog ayo dito sa kapilya sa San Pedro. Oh, unsay gipasabot anang pag-ingon ni Kristo ayaw mog pagtawag og amahan diri sa yuta, no? Naday ko ihangyo ninyo, no? Ang akong biological father, ang akong amahan gyud sa udod, no? Hingpanaw na sa laing kinabuhi ni pahulay na. Mangayo ko ninyo og pabor nga i-apil ninyo ang iyang kalag sa inyo mga pag-ampo, no? No, i-apil, no? Para nga kanang dadon siya sa Ginoo sa inghirian sa langit. Okay, sanglit wa naman daigog panahon hangtod sa sunod Domingo po na lang ining atong bag-ong edisyon 2020 nga edisyon sa kahayag sa pagtuong Katoliko sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PXPR Tatak RMN. Pagmura, makalawlaw agad, makagastos dagdag. Pero, sa Pampers Pants Mansulit, let lawlaw kaya let palit. Sa Pampers Pants Mansulit, let lawlaw kaya let palit. Re-wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura,